Mayong hapon. Kitang mga Pinoy, mga Pilipino, we are known to be family-oriented. O nga, maningkamot yun nga magkatapok sabi na panahon sa mga kalipay. Maningkamot nga magsaulog diya sa pagpahigayon o sama sa family reunion o baka clan reunion o saban po niya miisip sa ilang mga classmates o schoolmates nga pamilya na po mga school reunions. Uguban pa nga mga kalihukan nga magpadayag sa kayusahan. Nasayad kita nga tungod sa pamilya, diha nato makita ang kadasig uban sa itong mga pagpaningkamot o gani ang pamilya may hinungdan o tinumdan sa itong mga pangandoy o ambisyon. Katong mga anak, unsa ilang nakita, unsa ilang naibawaan, sa ilang mga ginikanan, mapay ilang awaton, ilang sundon, sa trabaho sa ilang ginikanan, mapay pangandoy sa mga anak. O gani, bisan diha sa pamilya, sa mga kaparintihan, na ang daw kumon nga mga lihok o mga pangandoy. Makayunta nga, pamilya man na sila sa mga politiko, pamilya man na sila sa mga negosyante, pamilya man na sila sa mga marites. Ang pamilya may nahimong tatak o basihanan kung unsa atong pag-ila sa kaugalingon o sauban sa kinaiya o mga batasan. Apan tungod usab sa pamilya, diha nato makuha ang dili maayo nga mga panig-ingnan. The family can be the source of our strength, but the family can be also the source of bad influences. Ilaw gituhan nato, gidawat nato ang pagsabot ang pamilya is the basic unit of society. Diha gayud nagikan ang pag-umol sa atong mga batasan, kinaiya, ug bisan gani ang mga pangandoy, bisan gani atong mga height, atong kadakon, atong kalapdon, atong kamubon, shortness ba, dili mubon nga mapadayon. Diha nato makita kung unsa nga klase nga pamilya. Si Jesus wala magsalikway sa iyang inahan, kundi nagpahinumdum lamang ang tinuod nga pamilya katong magmatinumanon sa pagtuman o pagbuhat sa kabubuton sa tinuod nga amahan. Ang haligi o pundasyon sa kinabuhi, ang tinubdan o padulngan sa kinabuhi, ang pagkamasinugtanon o pagkamatinud-anon sa kabubuton sa Dios nga mga tag-iya sa tanan. Nasahid kita nga si Maria nahimong panig-ingnan o ehemplo diha sa pagkamasinugtanon, pagkamasaligon, ug din mismo siya sa iyang pagduol ug pangandoy nga makikita o makikistorya sa iyang anak, masaligon siya. Nasayod siya nga iyang anak mitubo diha sa pamilya, diin si Maria ang nahimong hinungdan sa pag-umol o pag-agak, pagtubo sa atong Ginoong Hesukristo. Og kini iyang nakita sa diyang nadungog mismo gikan kang Hesus nga mitubo og masaligon nga nakasabot ang tinuod nga pamilya magkahiyo sa padulong sa gingharian pinaag sa pagtuman sa kabubuton samahan. Mao kini ang tinuod nga direksyon padulngan tahas og responsibilidad sa matag pamilya. Dili tong makatukod og mansyon o makapanag-iya og daghan nga katigayunan o kabtangan o baka makabilin o daghan nga mga kantidad o katigayunan diha nga madeposito sa bangko. Ang tinuod nga pamilya mag-agak, magtultol, maghiya, magtudlo sa matag sakop, matag membro
bisan diha sa katilingban, kakining kinabuhi nga atong gihuptan karon dinhi sa kalibutan, magpadulong gayud sa sunod nga kalibutan, sunod nga kinabuhi, sunod nato nga puloy-anan, ang gingharian sa langit. Mao kini ang tunod nga puloy-anan nga giandam ni Jesus dinhi sa kalibutan. Makasiguro kita nga sakop gyud kita sa langit nun nga pamilya kung magmasinugtanon, magmatinud-anon ug magmaunong kita sa kabubuton o kagustuhan samahan sama sa tumahal nga Birhen Maria. Mahimo kita nga tinuod nga maigsuon o pamilya sa tong Ginoong Kristo kung sa kanunay nangandoy kita sa kaluwasan pinag sa pagtuman, pagsunod, pagpahitabo, pagpaambit sa kabubuton sa atong langit nun nga Amahan. Inahot paunta.